May hapon, mga igsuon, di ay upat ka batasan sa usa ka bata nga akong naobserbahan. Number 1, kabantay ba mo? Ang bata, kusog kaayo mangutana. Makulit. Angkol, nganong ingon ani man eh? Imo pong gitubag. Pero nganong ingon ana man? Imo na pong gitubag. Pero ngano di ay? Sigig pangutana ang bata. At least kabalo ang bata nga dili ko swito sa tanan. Maunang nangutana ko kay wala ko kabalo. As simple as that. Number 2, kabantay ba pud mo nga ang bata kanang ilabi na before 1 year old sayon kay pakataon? Imo bitaw ang hagwaon nga, ba, mukatawa, muagik-ik dayon ang bata. Sayon kay sila pakataon. O ikatulo, ang bata pod, sayon pug kaayo na mo appreciate og butang. Sama ani. Makakita sila ana, wow, kanindot sa picture. Kanindot. Pero ang dagko gani, mutan-aw sa picture, pero ang buhaton, hugaw. See the difference? And number 4, ang bata, dali kay mo pasaylo. Mag-away rag pila ka minuto, pero magbalik ra pud sila dula. Mga igsuon, asa naman ang upat karon? Balikan ning video tan-aw. Pangutan-a dayon imo kaugalingon. Pagkadako nako, asa natuod ning upat ka batasan sa usa ka bata? Nawala lagi. Mga igsuon, simple ragyod ang gitudlo sa Ginoo nato nga ayaw glisod-lisura ang kinabuhi. Mao ganing niingon si Pope Francis, smile. Kana lang, smile. Dayon ikaduha, ang Ginoo gabalik-balik gyud siya remind nato, ayaw lagi kahadlok, salig ba murag bata, ayaw kahadlok, ako na'y bahala nimo. Ikatulo, be friendly. Pakig-amigo, dili sigig pangaway. And number 4, be positive. Pero tanawan ng atong mga itsura karon nganong komplikado mga itong kinabuhi ini kadagko nato. Asa natuod tong upat mga igsuon nga batasan sa usa ka bata? Okay? God bless.